chapter 10 verse 30 to 31. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihap man, busa ayaw ka mukadlo kay labaw pa kaayo ka mabili kaysa mga langgam. Kini nga bersikulo mga igsoon nagpakita kini sa dakong gugma sa Dios nganhi kanato. Nagpakita kini nga ang Dios naisayod gayud sa tanang detalye sa atong kinabuhi. Bisan gani sa kadaghanon sa atong buhok, naisayod gayud ang Dios na ini. Ug kung ang Dios nagatiman sa gagmayng butang sama sa atong buhok, unsa pa kaha ang tibuok natong kinabuhi. Siya nag-ingon, busayaw ka mo kahadlo kay labaw pa kaayog ka mong bili kaysa mga langgam. Igsuon sa kini ka mapasalamatong pahinumdom nga kanato ngadto sa Dios. Kay siya nag-ingon, kung ang langgam gani iyang giatiman di pakaon, unsa pa kaha kita iya mga anak. Nga igsuon dili kita angay nga mabalaka, dili kita angay nga mahadlok sa panahon sa kalisod. Dili kita angayan nga magpakawa o paglaom sa panahon unya nga feeling nato rejected kay ta sa tanang butang, panahon unya nga feeling nato basura rata para sa uban. Igsoon ayaw kalimti, dumduma ang giingon sa Ginoo, bililhon ta ngadto kaniya. Hallelujah. Salamat kayo Ginoo. Salamat kaayo Lord. Ikaw Ginoo nagapahinumdum sa imong dakong gugma nganhi kanamo. Salamat o Dios na bisan sa amuang bisan sa among mga pagkuwang diha kanimo Ginoo, andam kagayud gihapon sa pagdawat kanamo balik diha kanimo. Hallelujah. Salamat kayo Lord. Dalaygon ka o Dios sa bawat kasulay katapusan. Hallelujah. Hallelujah. Daghang salamat mga igsoon, maayong gabi ug God bless sa atong tanan.